Pag-yukbo sa amahan sa atong istasyon sa 92.5 SM Sierra Mike Jet o Pilak uban na sa mi alayon karon nga technician ang atong higala amigo chief technician June Demil ug uban na gyud sa tibuok stop sa 92.1 FM. Okay. Now ang makauban ninyo karon no sa tulumanon kining higala ninyo si Silbert Dondoyano Sr. no sa ngalan ni Attorney Abbas nga dili ninyo makauban karon kay adunay importante nga lakaw no ug naghangyo siya niining ubos nyo igsoon nga mausay mohulip kaniya no nga mohatag kaninyog mga pagtulunan, mga tubag, mga katinawan sa pagtuong Katoliko nga kini atong gipanumpaan nga ialagad kaninyo pinagi niini nga istasyon. Pasensya no nga murag medyo nawala ko no. Dili mo ko sige og ari no, diri no. O karon mga suki nga tigpaminaw no ato po ding ipangumusta ang atong mga kauban nga namina ron sa grupo nga mga Catholic Faith Defenders sa tanan di lang nako panghinganlan o sa tanang mga Katoliko dili Katoliko atong pagyukbo kaninyo og sa mga viewers pod kay ato maning video sab no gi-record sa video ato po ning i-upload sa YouTube mo na ako pod mo great po ko no alang ninyo nga mga viewers sa YouTube no inig ma-upload na nato ning program karon no kini nga segment sa tulumanon no lanog sa kamatuoran sa Catholic Faith Defenders dinhi sa Diocese of Dipolog. Okay, now ang atong pagahisgutan karon ng mga tinahod nga tigpaminaw kini bang
unsa gyud ang prinsipyo sa panaghiusa sa pagtuo. No, unsa gyud ang prinsipyo sa panaghiusa sa pagtuo. Kay kung basahon na to ang Biblia, ang dugukan gyud kaayong pagtulunan nga dapat gyud unta natong tutukan kini yung panaghiusa. Kay mao gyud ni buot gyud sa atong Ginoong Hesukristo. Dili man gud siya anang iya-iya managlahi ang atong pagtuo niya, dili magkaparehas, magsinumpakiay, walay panaghiusa. No, na hinumduman nato no ang teksto sa Biblia pananglit Juan 17:11 sa diyang ang atong Ginoong Hesukristo miyahat sa langit o nag-ingon siya, Amahan, mausa unta sila maingon nga ikaw og ako usa. Particular kayo ang Ginoo og panaghiusa, di ba? Dili gyud siya anang panagbahin-bahin, no? Pero napoy tudling sa Biblia nga maayo ra pod nga nabahin mo aron makita og kinsa gyud ang tinuod ninyo. Di ba? Hinoon kining panagbahin-bahin sang putanan manino sa atong kinibang sayop nga mga pamaagi na to, no? Kay kitang mga tao na aming gyud pagkamasalaypon, no? Natay pagkamasalaypon o kung mapasignunutan nato ng pagkamasalaypon na mo na nga mahitabo gyud ang dili mga maayo sama ning panagbahin-bahin sa pagtuo, no? Mga suki nga tigpaminaw o mga nagtanaw. Okay. Now karon ang prinsipyo gyud sa panaghiusa dinhi sa Biblia, no? Ako gyuning ipahimug-at kaninyo nga unsao man nato pag-usa nga managlahi man ang atong pagsabot sa Biblia, no? Ato gyud ang gidawat, wa gyud siguro mo supak nako nga nabahin ta tungod kay lahi-lahi ta og pagsabot, di ba? Unya natural po na nga kitang magbabasa sa Biblia, natay freedom sa pagbasa, natay kagawasan sa pagbasa, napuntay kagawasan sa pagsabot. Di ba? Natay kagawasan sa pagsabot. So, dili nato pwedeng hikawan ang matag mubasa sa Biblia diha sa unsaon niya pagsabot ang Biblia. No? Pero kinahanglan ato pong subayon ang gitudlo sa Ginoo, no? Unsay proseso nga mausa gyud ta, kay kung dili po na masunod amo nang mabahin gyud ta, di ba? So karon giunsa man gyud ta pag-usa sa atong Ginoong Hesukristo. Giunsa ta pag-usa niya, giusa ta niya sa pagpinagi sa pagtukod og kanang grupo o kanang gitawag nato iglesia, no? Kanang iglesia gyud terminology na sa mga kanabang katsila, no? Pero ato ra po nang gigamit kung bisag magbinisaya ta o magsibuano, iglesia, no? Pero ang lintungan ay nga hubad nato niana sa atong pinulungang Cebuano, kung wa ko masayop, wa ko malimot, simbahan o katilingban. Mao na siya. Ang uban stricto gyud nga kung unsay pinulungan nato mao gyud untay gamiton, no? Nga si Kristo nagtukod og simbahan. Pero naanda namang guna nga nakahulam gyud og mga pulong gikan sa mga katsila. Mo nang naagyo yung mga pulong kinatsila nga maapil ra pod, magamit ra pod nato bisag magbinisaya o magsinibuano ta, di ba? Mo na nga si Kristo nagtukod og iglesia. Iglesia. Sa hubad gyud natong lintungan ng sinibuano o binisaya ba, no? Sa akong nahibawan mo kanang katilingban. Si Kristo nagtukod og katilingban o simbahan. Pwede po na ito gamiton kung di ta mag-istriktuhan na og hubad-hubad. Gamiton ra po na ito ang kinatsila nga iglesia. Hinoon kini pong paggamit nato sa pulong simbahan, duha po ang atong application ana, no? Simbahan nga nagpasabot og balay alampuanan kanang building, no? Simbahan nga nagpasabot og balay alampuanan kun building, pero dili ra po na siya sa building gigamit nato ng pulunga. Mahimo pong gamito nato ng pulunga simbahan nga nagpasabot og katawhan ni Kristo o katilingban ni Kristo, organisasyon ni Kristo o iglesia ni Kristo. Di ba na mga ni grupo ron nga nagpatawag yun og iglesia ni Kristo. Ako mo
tuo man po ko anang Iglesia ni Cristo. Pero kadtong Iglesia ni Cristo nga si Cristo gyud mo'y tinud-anay nga nagtukod o nagsugod. Kay naaman po Iglesia ni Cristo nga awahin na nagsugod niya diri pagyus Pilipinas no niadtong 1914 no. Ang prime mover anang Iglesia ni Cristo nga nagsugod diri sa Pilipinas niadtong 1914 si Brother Felix Manalo no. Iglesia ni Cristo pod ang gihingala niya sa iyang grupo, di ba? Niya sa ngalan dili ta mo supak nga mahimong hinganlan anang ngalana ang iglesyang gitukod ni Cristo. Pero timan-an nato nga dili tanang gadala-dala sa ngalan mutuo ta. Kay na may magdala-dala sa ngalan nga insakto ang ngalan pero dili mao ang gihinganlan. Pananglit ako ngalan Silbert gyud. Di ba? Ako ngalan Silbert gyud. Pananglit og naay laing ngalan nga ganahan pud ko nga kana mo'y akong ingalan. Niya wa mo kahibalo niya dili ko otorisado nga mogamit anang ngalan kay ang narehistro gyud nako sa akong pagkatao Silbert ra gyud. Niya akong magamit-gamit pud ko ngalan nga lahi pananglit Richard. Mayon ko ako si Richard. Dili gid mo mutuo. Kay si Silbert magyug ko. Di ba? So ingon ana pod ang Iglesia ni Cristo gyud nga tinuod di ta mosupak ana kay tukod mo na ni Cristo. Pero kung naay Iglesia ni Cristo gapatawag og Iglesia ni Cristo pero dili si Cristo ang gasugod, dapat dili gid ta mo join, dapat dili gid unta ta mo tuo ana. Kaya nga naman, kay ang tinuod nga Iglesia ni Cristo, si Cristo man gyud ang nagtukod o gasugod. Di ba? Nakaron adto ta atong giunsa man pag hiusa ni Cristo. So mao na gihiusa ta niya pinagi sa pagtukod og iglesia o katalingban. Diin siya ang ulo, no? Siya mo'y pangulo ni ining iglesia ha. Di ba? Na sa Mateo 16:18 kadtong iyang giingnan si Pedro. Pedro, sa ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong iglesia. Dayon sa unahan nga mga pulong gigamit po niya ang terminong gingherian. Gingherian bisan sa ubang mga verse no, ang iglesia gitawag po gingherian ni Cristo. No. Nganong ang iglesia o katilingban ni Cristo nganong pwede man pud hinganlag gingherian ni Cristo. Siyempre kay ang iglesia si Cristo ang pangulo o si Cristo ang hari, di ba? Ang iglesia dunay hari nga mao si Cristo. So mao na kung naay hari sa to pa naapoy gingharian. Na unsa may gingharian, no? Unsa may giharian ni Cristo? Ang iyang iglesia ra pud nga gitukod. So mao na nga ang kaharian o gingharian o iglesia interchangeable nimo nang gamiton kung maghisgot ang katawhan ni Kristo diri sa Biblia. Muna nga imo kalibog ana imo katingala nga na ay bersikulo gani pananglit sa Revelation chapter 1 verse 6 no? Pinadayag 1 bersikulo 6 ang iglesia o katilingban ni Kristo gitawag sa sulat ni Juan gitawag og gingherian sa mga pari. Gingherian sa mga pari. Ngano man po gingherian sa mga pari, ang iglesyang gitukod ni Kristo gitawag man po gingherian sa mga pari. Siyempre kay kanagong mga pari, messengers of God, messengers of Christ. Pareha sa mga apostoles. Pari man po ng mga apostol. Pero lain-lain lang lagi atong gitermino. Naay mo gamit ang termino nga evangelist, naay mo gamit ang terminong apostol o presa 12 apostles. Pero kanang mga apostol, mahimo po ng tawagong pari. Kay apil man sila sa gingherian ni Kristo. Nga kung atong basahon gali ang katekisem, kita tanang mga binunyagang Kristiyano, mga pari man tang tanan, no? Mga pari tang tanan, basahan ragon ninyo ang kung Katoliko mo, basahan ninyo ang katekisem. Di ba? Kitang tanang mga binunyagang Kristiyano, gitawag tag mga pari. Mo bitaw nga si Juan sa Revelation 1:6, gitawag ang gingherian o iglesyang gitukod ni Kristo, gingherian sa mga pari.
gingharian sa mga pari. Pero mayong timan-an nga kining pari pod gi-qualify o kinahanglan ilho nato ni siya sa duha kay dili pod managsama gyud tanang mga pari, no? Naay pari nga kanang gitawag natong ordain. Mga pari nga giordinahan, gikomisyon nga maoy opisyal nga manudlo o mao na ang mga apostol. O katong gipangmili gyud ni Kristo nga mao gi manudlo ba? Una, mga apostol. So ordain sila. Sila ang mga ordain. Then kana pong atong mga pari gyud sa simbahan nga giordinahan, sila ang gitawag natong ordained priest. O mga otorisado kay giordinahan. O pero the rest nga wala ordinahi sa man ako, dili man ko ordained priest. O pare ko pero dili ko ordain. Lay ko nga pare. O lay priest. Pero dili kay ta magamit-gamit og pulong priest, no? Ngano man kay aron pod ma-exclusive nato ang paggamit anang pulonga sa mga ordain lang. Di ba? Sa in general gyud kitang tanan balikon kus pag-ingon mga pare ta pero gibahin ta sa duha, ordained og dili ordain. Ang dili ordain kitang mga laiko o mga lay. Dili ta ordain. Pare ta pero dili ta ordain. Pero dili lang na mo gigamit-gamit nato nga term, no? Nga kay masay pa niya ba pananglit mo ingon ko ako si Veritas pare. Basig masay pa ninyo ba og sabot nga si Veritas bisag dili ordinado nagpapari-pari diha. Basig makaingon mo na nga para malikayan nga masayop mo og sabot mo nang dili na lang ko mogamit anang pulong pare. Nga mingon kog pare ko kay basig masay pa ninyo pagsabot nga si Veritas nagpapari-pari nga kanang ordain, no? Wala ko mo angko, no? Ako mo ingon nga pari ko nga ordain, no? Dili ko ordained priest. Like ko lang ko. Mao na nga parang dili mo malibog or katong uban nga wa masayod ana para malikayan og misinterpretation, malikayan ang sayop nga pagsabot, di nilang kumagamit anang pulunga. Pero gipahibalo mo nako nga ang paggamit sa pulong o terminong priest dili lang sa ordain. May mo pong kita nga ubang mga binunyagan nga bisan wala ordinahe. Na karon sa pagtukod ni Kristo og iglesia, timan anak to nga mayong gitag iglesia gingharian ni Kristo. Kung moingon galitag gingharian ni Kristo, siyempre naay hari. Kinsa man ang hari? Si Kristo. No, naata karon sa pag-discuss ninyo, giunsa ta paghiusa ni Kristo. So ayon ninyo kalimti nga gihiusa ta ni Kristo pinagi sa pagtukod niya o gingharian kun iglesia. Diin siya ang hari. Unya ang hari timan anato na siya mga ginsakpan, na siya mga leader nga mo alayon niya. Ang mga apostol ang unang mga leader nga mga worker niya bali. Nga mga direct worker niya kadto mga apostol nga iyang gipamili. Kung baga sa military pa na, sa military din na may kisa may labaw gyud sa military, di ba, ang presidente. Man siguro pinakalabaw nga kuan ang presidente, then kanang mga general o uban pang mga heads diha mga sakop ra na sa presidente. Mga obos ra nagranggo. Unya sa gingharian kung iglesyang gitukod ni Kristo din siya ang hari, ang ginaisip nato nga mga general mo tong mga apostol o mga lideres ngiyang gipamili, no? So mao na mga suki nga tigpaminaw sa lanog sa kamatuoran. Dayon kanang mga kuan pod mga unsa ni mga leader, ang hari mupili po na siya iyang silbi niyang right hand, di ba? Mupili na siya right hand. But pasabot nga mupili siya kanang labaw pod nga mo represent niya nga pananglit kung wala siya sa usa ka higayon din gikinahanglan unta iyang presensya, kinahanglan magpili siya tao nga mo represent niya. Sa to pa magpili siya right hand. Mahimong tawag na to nag prime minister. Magpili gyud ng hari og prime minister. Ngano man kay kung dili siya magpili og prime minister, na ang usa ka organisasyon nga wala siya ganing ang hari, ang leader, wala siya kanang representative
sa iyang authority, ang mahitabuan na gyud magkalanrakas magyud na maglisod ang hari, ang leader, pag-delegate sa iyang posisyon kung wala siya diha. Pananglit, mayong ang iglesyang gitukod ni Kristo, wala siya prime minister, wala siya right hand. Kung wala na ning king, na kinsa may makita nga mangulo sa iglesia. Na kung mayong tanang mga leader ya, pero walay labaw nila, kaya ang labaw katurag yung king nga mao si Jesus. Na lisod kay na ang grupo mahitabo nga kung dili na magkasinabot kay dili magparehas og unahuna ang pangutana, kinsa may labawng tuhuan dayon, kinsa may silbing katapusang mutingo nga ang iyang tingog mao'y isipon nga opisyal, mao gyud sundon, di ba? Now, si Kristo nakahibalo siya unsa ka kinahanglanon nga siya nga hari, siya nga pangulo sa iglesia nga iyang gitukod, unsa ka kinahanglanon nga mupili siya tao nga mo represent niya kung wala diha ang iyang personal presence. Di ba? Inana man yun ang gingharian, naagay mo represent sa hari kung wala diha ang hari ang iyang personal presence. Parehas guna sa atong gobyerno. Nganong ang atong presidente naaman siya vice president. What do you think? Nganong ang atong presidente naaman siya vice president? Sayon rang tubag. Para nga kung wala ang presidente kay moadto sa ubang lugar, now, kinsa may mo mangulo sa iyang katauhan dito sa iyang lugar, samtang wala siya. So, gikinahanglan yun magpili siya vice. Muna nga atong gobyerno na ay presidente, na apoy vice president. Kay ang vice president, mo man ay mo represent sa president kung wala diya ang presidente. Nakuha ninyong point? Si Kristo pang di hibaluan na. Si Kristo mas hibaluan na. Kahibalo man siya nga dili man magsige po siya, dili man siya siging makita. But pasabot, kahibalo man siya nga muabot ang panahon nga patyon siya, mamatay siya. Diyan ang pangutana, mabanhaw siya. Dayon, musaka sa langit ang pangutana, kinsa may mangulo nga makita kung wala siya representative. Muna ako mga igsoon, ngano nga lig-on yun ko nga Katoliko. Kaysa tanang mga grupo ron sa relihiyon nga nagtuo sa Biblia, Katoliko ra gyud ang nagtudlo nga si Kristo na ay representative diri siyuta. Nagpili si Kristo nga na ay mo represent niya kung wala na siya diri. No? Katoliko ra man gud nga interpretation, no? Kana bang sa Mateo 16:18 pag-announce niya nga, Pedro, sa ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong iglesia, no? Ato na lang hubaron po dayon sa laing termino. Tukuron ko ang akong gingharian. Nga bisan ang ganghaan sa impierno, dili makabuntog ni ini nga sa ato palig-on ang iglesyang gitukod ni Kristo, dili ni parehas atong gingharian ni David nga nawala. Nawala. Kay ang New Covenant Kingdom, lig-on ni iyon na mulukapa, di na mawala, no? Kay sa Daniel 2:44, ang gingharian nga nawala, no? Gipasabot, no? Nasa Amos 9:11, kung wa ko malimot, i-restore. Pabangunon pag-usab niya ang mubangon yun sa gingharian ni Kristo o gingharian sa Dios nga nawa katong panahon ni David, katong gingharian sa daang kasabutan nawa man to, unya ang mo restore, ang mo pabalik ato nga dili na gyud maguba, di na gyud mawala, ang Dios gyud mo imangunay sa pag-restore ani. Nanas Daniel 2:44, ang Dios may mangunay niya sa bag-ong kasabutan. Asa man nato na mabasa nga natuma na nga ang Dios magtukod og usa ka gingharian nga lig-on nga dili malumpag bisan sa ganghaan sa impierno. Kanang sa Mateo 16:18-19. Si Kristo ng Dios diha nga nagtukod og iglesia o gingharian nga lig-on nga di na maguba. Mao na nga kung naagali mga pundok tinuhuan nga moingon nga nawala kuno tong gisugdan ni Kristo, mao nang
gibangon ni Felix Manalo, gibangon ni kanang sa Mormon si Joseph Smith, ang uban moingon po gibangon ni isa ng mga sa Iglesia ni Cristo, Felix Manalo, Joseph Smith, ang uban po moingon nga pinagi ni Ellen White, ang uban po moingon pinagi ni Charles Taze Russell sa Saksi ni Jehovah, ang uban po pinagi ni Kibuloy, ang uban po moingon nga pinagi ni Eliseo Soriano, ang uban po moingon nga pinagi usa pa man ang mga pundok ron nga ang ilang mga prime mover, mga tao ra nga parehas nato. Pero mga igsuon, kana galing mga pundok nato sa tinuhuan na gali mga prime mover, sa to pa na po na sila mga pangulo sa Iglesia ni Cristo na sila executive minister. Matupunta sa Davao, si Kibuloy may silbing dako-dako ana. Sa GIL, Jesus is Lord, si E.D. Villanueva. Unay mga leader na, di ba? Pero na-miss, no? Wala masunod ang istruktura gyud sa gingharian ni Kristo. Mao naman kaingon ko ngano nga kanang mga pundok nga ang mga pangulo nila, ang ilang mga prime mover, mga tao ragani, no, parehas nato, nganong di gyud ko madala ana, di gyud ko motuo ana. Kay sa Biblia god ang protokol sa panaghiusa, klaro man nga si Kristo sa pagtukod niya iglesia, nagpili na siya daan og tao nga mo represent niya kung wala na diha ang iyang personal presence. Kaysa malagian ng mayor. Ang mayor, kung wadto sa ubang dapit, kinahanglan ang iyang authority, iyang ipasa, iyang ideligar sa iyang vice. Mao man yun ay proseso. Di ba? Ang gobernador pod, kung wadto sa laing dapit, ang iyang posisyon, iyang authority, iyang ideligar sa iyang vice governor. Di ba? Ingon na, si Kristo pang di kahibaluan na. Nga kahibalo man siyang mamatay din, mabanhaw din mo sa kaslangit. Nya dili siya magpilig tao nga mo represent sa iyang pagka-leader nga makita diri siyuta. What do you think? Unsa man klasehang harian, unsa man klasehang ginuuhan na nga di man kahibalo mamili og representative niya kung wala na siya. Nya sa Catholic exegesis, sa Catholic teaching, niingon ang Katoliko nga giklaro man na diha sa pagtukod ni Kristo og iglesia, kinsa iyang gipili, kinsa iyang gipasabot nga mo represent niya. Si Pedro, di ba? Na sa Mateo 16:18 sa pag-announce niya tukod og iglesia, naay usa diha nga iyang giingnan. Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili diri siyuta, idili na ko sa langit. Ang imong itugot na ko sa langit. Di man niha, kung wala magpili og representative si Kristo, kung dili na pagasabton nga si Kristo nagpili dihag representative niya, nga iyan ang giandam, nga kung wala siya, na ay mangulo nga mo represent niya. Mao ni Catholic interpretation nga wala gisunod sa mga Protestante. Sa Catholic interpretation, sa pag-ingon ni Kristo ngadto ni Pedro, Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili diri siyuta, idili na ko sa langit. Ang imong itugot usab sa langit. Nya, huna-huna ako ninyo mga suki nga tigpaminaw o mga viewers. Nagtanaw, no? Kung ma-upload na to ni sa YouTube. Dili man kay si Pedro ratuwa dito. Ang ubang mga tinun-an ni Kristo, tuwa man dito. Kauban ni Pedro. Pero nganong si Pedro ramang giingnan, Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili diri siyuta, idili na ko sa langit. No? Sa hubad ana nga kanang karaan, binding and loosing. O gini term yun, exact binding and loosing. Kung mag-research mo anang word nga binding and loosing, authority na. Kapangyarihan, authority to make laws. Muhimog balaod o mulugak og balaod. Muna, binding and loosing. Kanang binding, kanang muhigot. Dayon kanang loosing, luag. O, binding and loosing, no? Nga panitan, muhimo kag balaod din, imo nang luagan. O, muna, binding and loosing. Gahom na sa Ginoo. Authority na sa Dios nga iyang gipiyal og tao. Di ba? Kanang binding and loosing gahom man na sa Dios. Sama anang napulo ka sugo.
Binding and loosing man na diha, di ba? Ang Diyos nagbind diha og sugo para sa panalitan. Mayon siya, ayaw mo pagbato og laing Diyos gawas kanako. Di ba? Binding man na. Daghang pang bind diha, di ba? Kanang loosing, kuan na kanang pagluag. Pagluag nay usahay po diyang luagan para sa atong si Moses nga gitagaan niya authority. Sa iyang balaod sa Dios, thou shall not unsa ni kanang kill, thou shall not kill. Pero naay mga sita sa Biblia nga daw ang Dios nagtugot. Basta iyang pagbuot kay ang Dios, kung mupatay ang Dios, authoritative man na kay owner of life man siya, ang Dios adunay gahom sa pagpatay kay siya may tag-iyas kinabuhi. Ang tao dili man mo'y tag-iyas kinabuhi, mao na nga ang balaod sa Dios sa mga tao, thou shall not kill. Kay ang tao wa may katungod mo patay. Pero kung ang Dios nagali mo sugo, authoritative na kay siya may owner of life. Ang owner of life na ay gahom sa pagpatay kay siya may tag-iya. Pero ang tao nga dili mao'y tag-iyas kinabuhi, suway katungod. Gawas kung ang Diyos na may magbuot, magsugo. Di ba? Nga, maingon siya, kuan, nga thou shall not kill, kay wa lagi tay authority sa pagpatay, kay ang Diyos ram mo'y makapatay. Di ba? Pero, kung ang Diyos musugo, mo na na'y pagluag. Pagluag. Maingon nagali ang Diyos nga, para sa itong iyang si Abraham ba to nga iyang giingnan nga ihalad imong anak sa to pa ihawa kung sa laing pagka-istorya patya. Luag, pagluag to, di ba? Dapat sundon to ni Abraham. Pero gipugnan ra pod siya sa Dios kay gisulayan ra man pod ang iyang pagtuo gali ato. So mo na example sa binding and loosing. Binding and loosing. Then katupong balaod sa Dios nga gidili ng divorce. Panagbulag. Sugo na sa Dios kanang panagbulag, supak gyud ang Dios ana. Pero sa panahon ni Kristo, panahon ni Moises, agis kagahi sa mga tao sa ilang ulo, mo nang nitugot na lang si Moises. Now, nganong si Moises nanong nitugot siya? Tungod sa kagahi nilang ulo, di ba? Mo to'y pagluag. Gigamit ni Moises ang authority sa pagluag. Binding to sa panahon ni Moses. Kay naaman si authority anang binding and loosing kay gihimo man siyang leader sa daang kasabutan, no? Usa man siya gihimong leader, no? So mao na nga ang pag-allow ni Moses og divorce dili tungod kay mao na gustos Ginoo. Gi-allow ni Moses na tungod sa iyang authority. Unya, ang rason ni Moses nganong nitugot siya divorce tungod kay gahi magulo. Gahi magulo kuno mga tao. Nitugot na lang siya. Nitugot siya dili tungod kay gusto ang Ginoo. Nitugot siya tungod sa kagahi og ulo, mura bag irony ba, no? Binding to kay lagi agi anang authority sa binding and loosing nga naa sa leader. Unya, mao man gi hatag ni Kristo nga authority ni Pedro kanang binding and loosing. Ang imong idili diri Pedro, idili sa langit, ang imong itugot. Di ba? Gahom na sa Dios. Sa laing pagkaistorya, gipili ni Kristo si Pedro nga mo represent sa Dios. Buot pasabot ni Kristo nga naay gahom sa binding and loosing, pagdili og pagtugot. Nganong si Pedro raman nga naaman dito ang ubang mga apostol. Ayuha ko ninyo nagunahuna. Nganong sa tanang mga tinun-an o mga apostol ni Kristo, pag-announce niya nga magtukod siya gingharian, magtukod siya iglesia, nganong si Pedro ra may giingnan, Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong idili, drisyuta, idili sa langit, ang imong itugot. Maghinuktok ta na mga suki nga tigpaminaw, mga viewers, kay sa Catholic interpretation, klaro kayo na, sa authoritative interpretation nga sa pag-announce ni Kristo nga magtukod siyang iglesia o gingharian, gapili na siyang daan kinsay mahimong representative niya. Dili nimo mabasa ang pulong representative niya, pero masabot implied nga naman kay ang gisangon ni Pedro, ang gisangon ni Kristo nga katungdanan ngadto ni Pedro, klaro ang katungdanan man sa pagkapangulo.
Kanang mudili og mutugot, di ba katungdanan na as pangulo? Gahom na as pagkapangulo, ngano mang si Pedro Raman niya itong higayuna sa pag-announce niya iglesia, nganong wala man niya ingnang tanang mga apostol dito. Nganong wala man niya ingnang nga magtukod kog iglesia, din kamo mga tinunan kay naaman mo ron gatan-aw nako, tagaan mo nako tagsa-tagsa og yawi, den ang inyong idili de syuta idili sa wala man, dili man kana mo'y gisulti ni Kristo. Ha? Ang giingna ni Kristo usa ra gyud, si Pedro ra gyud. Siya ra gyud gitugyanan si Yahweh. Kay ni adtong pag-announce ni Kristo nga magtukod sa gingharian, ang unahon yun niya pagpili ang mo represent niya. Oh, maunang usara gyud. Kay dili man pwede daghanon ang representative ni Kristo. Usara man gyud na. Pareha sa presidente, usara man gyud vice president. Sa gobernador, usara po'y vice governor. Sa mayor, usara po'y vice mayor. Dili gyud na pwedeng daghanon. Mao man gyud na structure sa gingharian, no? Sa gingharian na ay hari na po'y prime minister, usara ka buok. Then kanang prime minister sa biblical terminology, ang gawion na nga termino nga tugyanan kag authority sa pagka prime minister, second in command to the king Yahweh na Yahweh authority, no? Na mabasa sa Isaias 22. Isaias 22 tudling 21 hangtod 22 nga kanang gitugyanan og Yahweh second in command to the king na. Oh, diyon tawgo na siya pangulo sa King James version, father. Oh, mo na papa. Oh, sa kinat sila papa, leader. Oh, mao na. So, kung ayuhon yun natog tuon ang Biblia, biblical man tao ng interpretation nga Katoliko nga si Pedro may unang gipili ni Kristo nga papa o prime minister. Gilainan na tog termino na og pope, gilainan na tog term nga pope. Mingon ra ba sila nganong magbugna-mugna man mog termino mga Katoliko? Nganong maggama-gama man mog termino nga wa man na maggama ang mga apostol og termino ginana sa ilang panahon, no? Mga igsuon, dili bawal nga ang mga authorities mumugna og mga terminology. Paras gud anang Trinity. Oh, daghan mang mga dili Katoliko nga motuog Trinity. Niya wa man nagigamit sa mga apostol sa ilang panahon. Di na ta motuo ana kay wa nagigamit sa mga apostol sa ilang panahon. No. Oh. Kana dayang termino nga Dios o God, imbento ra man nagtao niya gigamit man na nato nga sa original ana sa Hebrew Elohim man na. Then mo ato puka sa Greek Theos. Dili na Diyos, dili na God. Kanang God og Dios translation ra na. Pero ang Hebrew gyud anang God o Dios Elohim. Na kalayo ra na i-pronounce Elohim. Nya atong gi-English og God. Oh. Nganong mo gamit man ta og pulong God nga imbento ra man nagtao. Di ba? Kana Dios, kana Bisaya. Oh. So dili dayta nang imbento og tao bawal. Oh, para sa nang mayuntag monotheism. Terminology man na sa pagtuo nga usa ra Dios. Na di man ta kabasaan sa Biblia kanang word nga monotheism. Naay mabasa mono or only. Naay mabasa theos. Pero kung i-combine na, itapot na, di na mabasa sa Biblia kanang word nga monotheism. Oh. Nituo man tag monotheism kay kanang monotheism a belief of one God. Ang pagtuo nga usa ra Dios mao na gitawag og monotheism. Pero kanang word monotheism di na mabasa sa Lord's Biblia. Di ba? Sa ato pa, allow di ay nga mo gamatag termino sa usa ka pagtulunan o usa ka pagkamao nga naa sa Biblia. Para sa anang usa ka Dios sa tulo ka persona, wala man na sa Biblia, wala man na hinganli sa Biblia Trinity. Di ba? Mga obispo na may nagkausaan na gamiton tong termino ni Tertuliano. Oh. No. Kay muhao man pod nga ang Dios usa pero tulo ang persona. Kay pag kada galing pag-announce galing nga magbunyag sa tudlo ni Kristo, magbunyag mo sa ngalan singular kay usa ra may Dios. Magbunyag mo sa ngalan nganong ngalan, nganong dili mga ngalan kay usa ra may Dios. Magbunyag mo sa ngalan nganong singular ngalan dili mga ngalan tungod kay usa ra may Dios. One, usa ra Dios. Pero pag ingon
bunyag kamo sa ngalan usama na kay usa na may Dios, pero nganong tulo man ka persona ang gisgutan lagi sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. So mao na nga mulutaw gyud ang usa ka Dios sa tulo ka persona, 3 in 1. Dili na kape may gauna ng 3 in 1, no? sa Biblia kung atong sabton dugay na ng 3 in 1 sa Biblia, no? Unsa man ang 3 in 1 sa Biblia? Usa ka Dios pero tulo ang persona. Father, Son, Holy Spirit. Nato ay si paritapik po noon ani mga igsoon. So, mao po na. Oh. Kanang gitugyanan ni Kristo sa mga Yahweh sa gingherian sa langit nga si Pedro, kana gapasabot na nga siya mo'y representative ni Kristo, nga mangulo sa iglesia kung wala diha si Kristo. Tingali mo, ingon mo karong naminaw nga, kanang authority veritas sa pagdili og pagtugot o binding and loosing, dili naman kay si Pedro mo'y gitagaan ana. Ang tanang mga apostol gitagaan man ana sa Matthew 18:18 mo ni common kayong rebuttal, no? Kaning objection sa mga dili Katoliko. Na sa Matthew 18:18 veritas ang prueba, no? Kanang imong gibasa veritas, Matthew 16:19 rana, no? Nga tinuod nga diha sa Matthew 16:19 si Pedro ra gyud gitaga authority nga modili og motugot. Pero basaha veritas sa sunod nga mga chapter, kanang sa chapter 18 verse 18, di ba tanawa diha, di ba tanang mga apostol gitaga authority sa pagdili og pagtugot. Na usa may tubag Katoliko ana. Kanang Mateo 18:18 wala na maghisgot si Kristo diha nga magpili siya representative. Ang Mateo 18:18 naghisgot na og authority na sa tibuok iglesia. Bot pasabot si Pedro God wala man gud siya mag-inusara sa pagmando. Dili na niya pud mahimo nga wala siya kauban nga mo padagan sa gingharian ni Kristo kung si Kristo tuo nas langit. Hibalo ang Ginoo nga si Pedro nagkinahanglag kauban sa pagmando. Kay maugtas pud siya sarang usa, di ba wa siya kauban? O manggali nga atong presidente na mga subheads, na mga gobernadors, mga subheads, na mga generals, ingna nagot. Ang Ginoong Jesucristo, kahibalo na nga kung si Pedro ra po may padagan sa iglesia kaysa may representative unya wa say kauban nga mangulo, impossible kay na nga madumala na ni Pedro nga wa say kauban nga magmando. Sa laing pagkaistorya, ang mga apostoles gyud mapanag-ing nato na mura na siya Supreme Court nga ang Supreme Court gitibuok og justices with one Chief Justice. Di ba? Oh. Ang mga justices, parehas na sila, tupong na sila katungdanan, mga justices. Pero kinahanglan na ay Chief Justice. Nganong sa mga justices, tupong og katungdanan, nganong mag-elect sila nga naagi usa nga mas labaw og katungdanan nga tawgon og Chief Justice. Unsa man ka kinahanglanon nga naagi Chief Justice nga naagi usa nga mas labaw para nga kung magdebate na kay di na magparehas og unahuna naay katapusan nga mupakanaog og opisyal nga baruganan nga kung motingog na siya sundo na gyud na dayon, di ba? Mo man mahitabo sa Supreme Court nga inigdebate sa mga justices diha ana unsay himuong resulta. Oh, magbutuhan na day na og unsay resulta sa butuhanay din ang mutingog pakanaog sa maong desisyon o kung sige barugan ang Chief Justice ang katapusang musulti, di ba? Nga inigsulti sa Chief Justice pakanaog nagunsay resulta sa desisyon sa Supreme Court, wa na ay musupak ana. O mo na rule sa panaghiusa nga naagyoy chief. Kaya lang alang og usaray paminaw niya, di siya labaw. Nginanglan, ang paminaw, ang labaw yun. Huwag mo po na inahitabo sa Council of Jerusalem. Prueba na nga nagdebate ang mga apostol katong tuwa dito sa Council of Jerusalem. Pero ang katapusang misulti nga dogmatic statement nga wagi misupak si Pedro. Nganong si Pedro may katapusang misulti? Nga ang iyang tingog, wagi yun gisupak. Kay siya may gitugyanan ni Kristo sa mga Yahweh sa gingharian sa langit. Kay siya may representative ni Kristo. Sa ato pa mga igsoon, mao ni ang katinawan o paliwanag Katoliko.
Sa Mateo 16, 18 ug 19, sa 18 gi-announce ni Kristo nga magtukod sa iglesia o gingharian. Then sa 19, si Pedro ra mo'y gitugyanan niya sa Yahweh sa gingharian sa langit, ug mao ra po'y giingnan niya ang imong idili diri Pedro, idili sa langit ang imong itugot. Kana nga bersikulo Mateo 16 ug 18 ga-elect si Pedro diha o si Kristo diha og representative niya. Kay single person man. So kanang Mateo 16, 18 ug 19 gapili si Kristo dihag mo represent niya kay usara lagi one shepherd, kay sa Juan 16 usara man gyud labang pangulo. Kanang chief shepherd na Juan 16. So mao ni unahon ni Kristo, mao na nga una ng Mateo 16, 18 ug 19. Unahon na niya pagpili kinsay representative niya. Then sa sunod nga chapter katong sa 18 ug 18 kato nag-announce na pod si Kristo dito og authority na sa tanang mga apostol. Bot pasabot kinahanglan kana bang basbasan po ni Kristo nga si Pedro na si kauban sa iyang pagmando. Nga ang ubang mga apostol kauban ni Pedro nga magmando. Mao tong giingnan sila sa Mateo 18:18 tanan ng mga apostol, ang inyong idili diri siyota, idili sa langit ang inyong itugot. Ngano man? Kay dili man po mag-inusara si Pedro kung mag-council, dili raman po kay ang pangulo ra mo'y naadiha. Mura kag buang dihag ikaw ray usa mag-council. Nanglan na kay mga kauban. Di ba? Mao na nga sa Mateo 18:18 gitanan na sila pag-ingon ni Kristo, ang inyong idili diri siyota, idili sa langit ang inyong itugot. Kay ang gipasabot ni Kristo diha kay inig mag-meeting na, inig mag-council na, hinugpong mana nga mo announce unsa gyud desisyonan. Di ba? Mao na nga sa Mateo 18:18 nag-ingon si Kristo tanan ng mga apostol, ang inyong idili diri siyota, idili sa langit ang inyong itugot, no? Apil si Pedro na sa sila gong tanan. Oh. Nganong sila ng tanan giingnan ni Kristo ana kay di wala lagi mag-inusara si Pedro sa pag-represent ni Jesus Christ. Or I mean, wa siya mag-inusara sa pagdumala sa iglesia kay naa siya kauban. So mapanag-ing yun nato na sa Supreme Court nga ang Supreme Court gitibuok og mga justices with one chief justice. Mao po na ang mga apostoles. Mga leader na sila tanan, pero si Kristo nagpili og chief justice. Mao na si Pedro nga naman, kay sa tanang mga apostol, si Pedro ang gitugyanan sa mga yawi sa langit. Ug mao po ni ang kalainan. Sa Mateo 16, 18 ug 19, naghisgot si Kristo og Yahweh. Sa dihang giingnan niya si Pedro, ihatag ko ang imong idili diri siyota, idili sa langit. Before ana, gitagaan siya Yahweh. Di ba? Mateo 16:19, Pedro, ihatag ko kanimo ang mga Yahweh sa gingharian sa langit, ang imong idili diri siyota, idili sa langit, ang imong itugot. Take note ha. Kanang Mateo 16:18-19, naay Yahweh diha nga gitugyan ni Pedro. Ayha ingni si Pedro ni Kristo nga ang imong idili og itugot sa langit, na Yahweh nga gihatag niya. Pero sa Mateo 18:18 sa diyang tanang apostol na ang giingnan ni Kristo, ang inyong idili diri siyota, idili sa langit ang inyong itugot, walay Yahweh diyang gisgutan. Di ba? Walay Yahweh diyang gisgutan ngano man kay ang Yahweh usara gyud tagaan ana. Nabot pasabot ang simbolo nga usa ka Yahweh or daghang Yahweh nga ihatag sa usa ra ka tawo kay usa ra prime minister, usa ra representative. Pareha sa Supreme Court, usa ra chief justice. Di ba? Mao na. Sa kang Kristo, ang mga apostol, mga leader to tanan, pero ang gitugyanan sa Yahweh, mga Yahweh gingharian sa langit, automatic siya mo'y representative ni Jesus Christ. Kung basahon na to ang history sa mga gingharian sa mga Hudiyo sa una, ingon ana, ang hari na siya right hand kanang gitawag og prime minister, viceroy o unsay term ana. Sa atong term ron pope, kanang gitugyanan si Yahweh, ang unang pope si Pedro, no? Term na nagigamit na to, gilain para sa kanang amahan sa Roma, pope, leader niya. Ang atong biblical key ana kanang sa Isaias 22 bersikulo 21 ug 22 nga ang gitugyanan si Yahweh mao na siya right hand sa king. Oh,
prime minister. Usa na may prime minister bisag kanang may mga ubang mga sa kanang mga gobyernos tao, di ba? Usa ray prime minister dili na duha. Oh. Mga igsoon. So mao na mga igsoon na ay inyo kalimti. Mao ni ang structure sa gingharian ni Kristo o iglesyang gitukod ni Kristo. No? Giingon ani ta niya paghiusa. Kung dili nato ni masunod sa to pa, wa ta magsunod sa protocol sa panaghiusa nga gipasabot ni Kristo. Ngano mo yung kung wala masunod kay lain man namang uban ang ilang gihimong leader kadtong mga founder og mga grupo pras ni Felix Manalo, si Kibuloy, si Eddie Villanueva, si Joseph Smith sa Mormon, si Charles Taze Russell sa Xenova, dili man taon kana sila mo'y gipili ni Kristo nga mo represent niya inigwa na siya diri sa yuta. Ang iyang gipili, iyang gipasabot si Pedro. Kadtong gitugyanan niya Gyawi, maotoy representative niya mao nang sakto ang gitudlos Katoliko. Nga ang unang gipili ni Kristo, gipasabot ni Kristo nga mo represent niya ingon nga mangulo sa iglesia si Pedro, kay si Pedro mao'y gitugyanan sa mga yawi sa gingharian sa langit. Unya kay naa may kauban si Pedro mao nang sa Mateo 18:18 tanan ng mga apostol ang giingnan ang inyong idili diri sa yuta idili sa langit, ang inyong itugot kay kung mag-council na di man kay si Pedro ramoy mo council am si kauban nga mga apostol mao na nga basbasan po na ni Kristo nga si Pedro na ay kauban ang inyong idili diri sa yuta idili sa langit, ang inyong itugot pero ang chief sara gyud kadtong gitugyanan si Yahweh nga mao si Pedro kinsa may gatudloan ni Katoliko. Mao na nga ang Orthodox murampon nagkatoliko di gyud kumutuwa na kay wa man sila gatudlo nga nay representative si Kristo nga usa nga mao to si Pedro. Kay mga obispo kuno tanan tupong raman. Tupong no dili na. No? Actually nga kanang musupak anang naay usa nga representative si Kristo. Actually tungod na kay aron ma-justify ang ilang pagrebilde sa Katoliko. Di ba? Oh. Mga daghang kay mga rebilde ron kay wala musunod ana nga protokol nga klaro man nga sa tanang mga apostol si Pedro mo'y gitugyanan sa Yahweh. Nga nagpasabot nga si Pedro mo'y gipili nga mahimong representative ni Jesus Christ. Oh, ay kung ingna pagkayab ni Kristo sa langit, wa siya magpili og representative niya. Lupig des Kristus mayor o gobernador. Kaya ang gobernador mantigo man mangita og representative kung wala siya diha. Ang mayor mantigo mamili og representative kung wala siya diha. Ya si Kristo ni kayab lang daan sa langit niya, wala siya nagpili og representative niya. Sagda niya ang mga tao diri sa yuta nga way mangulong makita. I don't think so. Murag inyong gihimong way ulo si Kristo ana. Dili mayang laki kay biyaan lang niya yang iglesia sa kalibutan nga way representative niya. Kaya inig magdi na magparaso na huna kinsa may katapusang musulti nga yang sulti final. Oh. Kanang gitawag na to final arbiter. Matag gobyernos taon na ara magi final arbiter. Itong mga hukmanan nga nung naman sa Supreme Court. Kaya gikinahanglan nga dunay final arbiter. No, kay ang mga lower courts di na magparehas og mga desisyon na kang pangutana kinsa may katapusang mo desisyon nga definitive, final. Di na nimo na matuis Supreme Court final arbiter, di ba? Mao na si Kristo di kahibaluan na. Nakahibalo man gid siya nga magdebate man gyud ang mga tao diri sa iyang mga pulong, yang Biblia nahitabo gyud na. Nya na siya final arbiter. Kinsa final arbiter? Una mga apostol yang gipili ingon nga Supreme Court. Ang Chief Justice mao to si Pedro, di ba? Oh. Unya wa naman to, so subayon din nato sa history. Kinsay nakasunod sa authority ni Pedro. O kung bang mga apostol, kinsay nakasunod sa ilang mga authority. History will show us Catholic bishops of the Roman Catholic Church. Nya ang nakasunod po sa authority ni Pedro mao na mga popes na nasa Wikipedia mabasa ninyo na list of popes. Kung di mo mutuoan na kay una sa Biblia, so di po ta mutuoan ng kanang mga leader sa Iglesia ni Kristo nga una si Felix, then sunod si Iranio, then sunod ang anak si Eduardo. Di po dito mutuoan na kay una sa Biblia. Di ba? Oh. Pero ang tinuod nga listahan nga dapat tuhuan na to kadtong sugod yun ni Pedro.
Kinsa may katudloan na Katoliko lang. Una nga lig-on ko nga Katoliko, no? Si Veritas lig-on gyud nga Katoliko. Bisag unsaon ninyo, basta di nagali mo motuhoan na nga si Pedro may unang representative ni Jesus Christ, ay na lang mo maglangan-langan lang gyud mo kung inyo kung kumbensihon. No, di gyud mo kakumbinsin ako. Na wala ko moingon nga ang Katoliko ron limpyo na gyud kaayo bisag sa Biblia wa man mayos Kristo nga ang iyang gingharian diri sa yuta walay sagbot, no? Klaro kay na sa Gospel Mateo 13:24-30 na supposed to be si Kristo may gatukod ani wa gyud unta ni buling, wa gyud ni mansa kay balaan gud ang founder. Pero si Kristo mismo ni allow nga suldan nig panuway. Basahan ninyo Mateo 13:24-30. Katong nihingon tong mga tao dito, nyor, mayong binhi man imong gipugas kanong na may sagbot. Sa gingos kino samtang nagkumpiyansa mo, but pasabot na natulog mo, nagkumpiyansa mo, usa ka kaaway ang nagsabod og liso sa sagbot. But pasabot ang yawa, kanang panintal si yawa, kay kumpiyansa mo na yawa na nintal, nagpadalapon mo, o nang naisagbot sa simbahan. Oh, di ba? Ingon galito sila, unsa man nyor pamutlo na mo ning sagbot. Ingon bagay ang Ginoo ayaw sa unya ara sa adlaw sa paghukomot pa sa busting ani kay lainon ra tong mga daotan, lainon pong maayo. Gantihan ng maayo, silutan ng daotan. Mo na general judgment. Di ba? Mao na. So, mao na nga ayaw ninyo huna-huna ang gingharian ni Kristo syuta dire puros limpyo. Naagi mga apan. Mo bitaw nga lainon na sa adlaw sa paghukom, lainon ng maayo, lainon pagdaotan. Unsa may lainon kung puros na maayo? Anong dugay pa man mo balik sa Kristo nga puros na mga maayo? Di ba? Oh, mo na nga mga igsoon, mo na no 3 minutos na lang diri sa akong orasan mo out na ko kay murag makapagaw na ko. Okay. Now daghan pa kung wala may isguti, no? Hinaot nga bisag katulang kanang mga pagpadayag nato sa protocol sa panagiusa nga naa mo enlightenment ngano nga kinahanglan mobalik ta sa Katoliko kung wa pa ta kabalik. Okay. Hangtod sa sunod Sabado pohon kini ang inyong alagad no sa Lanogs Kamatuoran no sa ngalan ni Attorney Abbas. Sa ngalan sa Amahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. His only Son, Jesus Christ, our Savior. Mga igsoon ko diha ni Kristo, maayong hapon kaninyong tanan. Ang Catholic Faith Defenders Incorporated, ubos sa ministry sa Bible Apostolate, sa atong Diocese of Dipolog, mudalit kaninyo ning Lanog sa Kamatuoran. Diin pagatukion ang kamatuoran ug butubag sa kalibog sa pagtulunan sa simbahan. Ang simbahang Katoliko nga tinukod ni Kristo alang sa kaluwasan. Yeah.